2026 Memorial Day Blending Conference. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan ang dakong panginahanglan alang sa bag-ong pagkadasig pag-usab. Simana 1 nga naguluhan, mubulig sa Ginoo aron ikapadangat ang bag-ong pagkadasig pag-usab nga motapos ning panahuna. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay upat ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao kini ang pinadayag, ug ang Roman numeral 2, 3 ug 4 mao kini ang kasinatian. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gisgutan sa Roman numeral 1 ang panginahanglan sa madasig pag-usab. Ang sulod sa Roman numeral 1, kanunay yung nangandoy ang mga pinili sa Dios nga madasig pag-usab. Habakuk 3:2 O Jehovah, nadungog ko ang taho bahin nimo ug nahadlo ko. O Jehovah, dasiga pag-usab ang imong buhat. Sa taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. Sa kapungot, hinumdumi ang puangod. Moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang kasinatian. Gisgutan sa Roman numeral 2 ang kinahabugang punto sa Diosnong pinadayag. Gisgutan or ang sulod sa Roman numeral 2, makasulod ta sa bag-ong pagkadasig pag-usab sa pag-abot nato sa kinahabugang punto sa Diosnong pinadayag nga gihatag sa Dios kanato. Ang pinadayag sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Kini ang dakong tubag sa dakong pangutana, kalabot sa tuyo sa Dios, sa paglalang niya sa tawo ug sa pagtagad niya sa iyang piniling katawhan. Unang Timoteo 1:4 O manimati ba sa mga sulusog gilanon ug sa dili matapos nga mga tandaan sa mga ginikanan nga nagmugna hinuog mga paglalisay imbis sa pamatigayon sa Dios nga naa sa pagtuo. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints nga naghisgot kalabot sa kinahabogang punto sa Diosnong pinadayag. Point A. Ang misteryo nga natago sa kasing-kasing sa Dios mao ang walay katapusang pamatigayon sa Dios nga mao ang walay katapusang tuyo sa Dios uban sa gitinguha sa iyang kasing-kasing nga ipaambit ang iyang kaugalingon diha sa iyang Diosnong Trinidad ingon nga Amahan diha sa Anak pinaagi sa Espiritu nganha sa piniling katawhan niya aron mahimong kinabuhi ug kinaiya dili para masama sila niya isip hulad niya aron mahimong organismo ang lawas ni Kristo ingon nga bag-ong tao alang sa kaupunganan sa Dios, pagpadayag sa Dios nga hingpit sa bag-ong Jerusalem. Point B. Ang Dios nga nahimong tao aron mahimong Dios ang tao sa kinabuhi kinaiya apan dili sa ranggo sa pagka-Dios aron mapalugwa ug matukod ang lawas ni Kristo nga mohingpit sa bag-ong Jerusalem. Mao ang pagkamao sa tibok Biblia, ang diamante sa kahon sa Biblia, ang walay katapusang pamatigayon sa Dios. Point C. Ang sentrong pinadayag sa Dios ug sa pahiuli sa Ginoo mao nga nahimong unod ang Dios, nahimong espiritong taghatag og kinabuhi ang unod ug nahimong gipakusgan sa 7 ka pilo nga espiritu ang espiritong taghatag og kinabuhi aron natukod ang iglesia nga mahimong lawas ni Kristo ug mahingpit sa bag-ong Jerusalem. Point D. Mahimong usa ka persona ang Dios ug tao ug kining usa ka persona mao ang panagsagol sa pagka-Dios ug pagkatao nga mahingpit sa bag-ong Jerusalem nga sangputanan sa tibuok Biblia. Point E. Naglaom ko nga makakita ning pinadayaga ang tanang balaan sa tanang kaiglesyaahan sa tibuok yuta, ilabi na ang mga masig ka magbubuhat ug mga ansyano ug mamangon aron moampo nga hatagan unta ta sa Dios ug bag-ong pagkadasig pag-usab. Ang pagkadasig pag-usab nga wala pa sukad masulat sa kasaysayan. Moadto ta sa Roman numeral 2, ang Diyos tawong pagkinabuhi.
Kung batasano nato ang magkinabuhi or nga magkinabuhi sa Dios tao nga mao ang realidad sa lawas ni Kristo, diha dayong matukod ang hiniusang sumbanan, ang sumbanan nagkinabuhi sa pamatigayon sa Dios. Kining sumbanana mao unya ang kinadak-ang pagdasig pag-usab sa kasaysayan sa iglesia nga magpabalik sa Ginoo. Salmo 48:2. Matahom sa gihabugon or matahom sa gihabugon ang kalipay sa tibuok yuta, ang bukid sa Sion sa mga kilid samahan, ang syudad sa dakong hari. Kini nga Roman numeral dunay unom ka mga subpoints. Point A. Nagkinahanglan ang Dios og hiniusang katawhan nga magpabangon or mapabangon sa iyang grasya pinaagi sa habog nga punto sa Dios nang pinadayag aron magkinabuhi og kinabuhing sigon ning pinadayaga. Ang pagkadasig pag-usab mao ang pagbatasan, ang pagpraktikal sa pananawang nakita nato. Point B. Natinun-an ang mga magsusunod ni Kristo pinaagi sa pagkinabuhi niya ingog tao dinhi sa yuta. Isip sambanan sa Dios tao nagkinabuhi sa Dios sa pagdumili niya sa iyang kaugalingon diha sa pagkatawo nga nag-usab sa ilang huna-huna kalabot sa tao. Point C. Kopya kung hulad yun unta ang kinabuhi nato sa sumbanan sa kinabuhi ni Kristo nga unang Diyos tao. Point D. Ang espiritu sa kinabuhi og realidad nga giginhawa ngadto sa mga tinun-an mao'y mugiya nila ngadto sa tanang realidad sa napanid-an nila sa Ginoo sa naguban pa sila niya sa tulo ug tunga ka tuig. Point E. Ang bugtong paagi nga makakinabuhi ta sa kinabuhi sa Diyos tao sigon sa sumbanan sa Ginoo mao ang pagpatumong sa tibuok natong pagkatao sa nasagol nga espiritu, maggawi, magkinabuhi ug ipahiuyon ang tanan or ang atong pagkatao sa nasagol nga espiritu. Point F. Mapahayag yun tang tanan nga gusto tang magkinabuhi sa kinabuhi sa Diyos tao. Sa kaulahian, mahimong mga mananaog ang mga Diyos tao, ang Sion sa sulod sa Jerusalem. Mapadangat kining bag-ong pagkadasig pag-usab nga wala pa sukad makita sa kasaysayan ug magtapos kini ning panahona. Roman numeral 4. Ang pagpangalagad sumala sa Dios. Makasuluta sa bagong pagkadasig pag-usab sa pag-apil nato sa langitnong pagpangalagad ni Kristo nga magpakaon sa iyang nating mga karnero ug mga timan sa iyang mga karnero aron maatiman ang panon sa Dios. Nga mao ang iglesia nga mosampot sa lawas ni Kristo pagtagi kini sa pagpangalagad sa mga apostol sa langitnong pagpangalagad ni Kristo. Bugna 19:7. Magkalipay ta og maghugyaw ug himayaon ta siya kay niabot na ang kasal sa kordero ug nakaandam na ang iyang asawa sa iyang kaugalingon. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints. Point A. Mga timan yuta sa mga tao sigon sa sumbanan ni Ginoong Hesus sa iyang pagpangalagad aron matuman ang walay katapusang pamatigayon sa Dios. Point B. Mga timan yuta sa mga tao sigon sa sumbanan ni Apostol Pablo nga nangatiman sa mga balaan ingon nga inahang nagpasusog amahang nanambag aron maatiman ang panon sa Dios. Point C. Naglaom ko nga dunay tinuod kapag kadasig pag-usab dinhi nato sa pagdawat nato ning luwan sa pagpangatiman kun madawat nato ang tanang iglesia ning pagtulun-ana nga mosalpot sa matahom nga pagpangatiman ni Kristo, mahitabo gyud ang dakong pagkadasig pag-usab diha sa pahiuli sa Ginoo. Busa ning si manaha nga naguluhan mubulig sa Ginoo aron ikapadangat ang bag-ong pagkadasig pag-usab nga motapos ning panahona. Kini nga talamdan dunay upat ka mga Roman numerals sa gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao kini ang pinadayag nagisgot sa panginahanglan sa pagkadasig pag-usab ug ang 3, 4 ug 5 or ang 2, 3 ug 4 mao kini ang kasinatian. Roman numeral 3 nagisgot sa kinahabugang punto sa Diyos ng pinadayag. Roman numeral 3 nagisgot sa Diyos taong pagkinabuhi. O Roman numeral 4 nagisgot sa pagpangalagad sumala sa Diyos. Taygon ang atong Ginoo.